Welcome sa Bible PowerPoint. Aniya naman usab kita sa mga bag-ong pagaisgutan may tungod sa balaan nga kasulatan. Ug kung nakapamati ka mo karon, no, palihog sa pag-subscribe sa atong channel, ayaw kalimti nga i-click ang notification bell aron na makadawat kamo og bag-ong mga update sa atong mga videos kada semana. No, salamat usab sa mga nagapaminaw sa atong channel. Bisan bago lang kini, I hope na pinaagi sa tabang sa atong Ginoo, pinaagi sa pagampo, makapadayon kini nga atong channel sa pagsabwag sa mayo nga balita. Karon atong tun-an unsa man ang relasyon sa pagtuo ug buhat. Sumala sa sinulat ni Santiago tungod kay aduna may daghan nga mga tinuohan karon nga wala pa jud nakahimo sa pagsulbad sa mao nga isyu labi na sa kasuguan, kaluwasan, and then pagkamatarong. Tanan man nagatuo may tungod sa grasya nga madawat sa tanan pinaagi sa pagtuo pero dili pa jud klaro sa pangunahon na nila nga unsa ang tibuok nga katuyuan sa maayong balita alang sa pagkabago sa tawo, no? Mao ni ang atong tunan gining pagkatao ug usab. Ato daw basahon ang Santiago kapitulo 2 bersikulo 17. Ingon man usab, ang pagtuo kung walay mga buhat patay man sa iyang kaugalingon. Sa bersikulo 18 nag-ingon, apan magaingon ang usa ka tawo, ikaw may pagtuo ug ako may mga buhat. Ipakita mo kanako ang imong pagtuo nga walay mga buhat ug ako magapakita kanimo sa akong pagtuo pinaagi sa akong mga buhat. Sa bersikulo 19 nag-ingon, ikaw nagatuo nga usara ang Dios, nagabuhat ka og mayo, ang mga yawa nagatuo usab og nagapangurog. Kini klaro kayo nga naghisgot og buhat ug daghan ang nagatuo niini nga ideya nga ang pagtuo makita pinaagi sa buhat. Sumala sa sinulatan ni Pablo nga dili ang tawo maluwas pinaagi sa buhat ug walay tawo nga mahimong matarong pinaagi sa buhat. Atong basahon sa Efeso kapitulo 2 bersikulo 8 hangtod sa 9. Atong basahon, kay tungod sa grasya na luwas kamo pinaagi sa pagtuo ug kana dili gikan sa inyong kaugalingon. Kini hatag sa Dios. Dili tungod sa mga buhat aron walay bisan kinsa nga manganda. Klaro kayo diha nga ang bersikulo nagsulti nga naluwas lang ta pinaagi sa grasya o pagtuo tungod kay mao ra kini ang pamaagi nga maluwas ang tawo. Dili ta kaluwas sa atong kaugalingon pero dili pa nahuman ang kaluwasan dinhi kay si Kristo nagsulti usab og pagkatao usab. Sa Juan kapitulo 3 bersikulo 5, mitubag si Jesus sa pagkamatuod nagaingon ako kanimo, gawas kon ang tao magpakatao sa tubig o sa espiritu, dili siya makasulod sa gingharian sa Dios. So dinhi, human na mataw usab ang makasasala pinaagi sa tubig o espiritu, kinahanglan usab makita sa iyang kinabuhi ang gahom sa Ginoo diha kaniya. Tungod kay adunay tulo ka lakang sa kaluwasan nga atong nahibaluan nga gipadayag sa kasulatan. Ang una, mao ang justification. Mao na ang pagkamatarong sa Bisaya pa. Sa ikaduha, ang sanctification. Mao na ang pagkabalaan. Mao na ang pagkinabuhi, no? Ingon nga Kristiyano, no? Ang glorification, pagkahimaya. Kita nga Kristiyano, nagatuo nga, nagalakaw kita sa pagkabalaan. But ipasabot nga moepekto na ang pagkamatarong sa Ginoo sa ato. So, atong bantayan, unsay gisulti sa bersikulo 10 sa Efeso 2 nga kanunay ning malaktawan nga dili mabasas kadaghanan, no, kay 9 lang tugputog atong basahon sa 10, kay mga binuhat kita niya nga gibuhat kita diha kang Kristo Jesus alang sa mga buhat nga maayo nga gitagana sa Dios aron managawi kita diha kanila. Dili day dapat nato ibulag ang buhat sa pagtuo tungod kay adunay Dios nga nagabuhat sulod kanato. Pero ang pangutana unsa man ni nga mga buhat. Sa tibuok kasulatan ang buhat nagahisgot may tungod sa ginatawag ni siya nga
golden rule no sa Biblia nga higugmao ng Dios ug ay kaduha higugmao ng isig ka tawo. Sa wala paghatag ang napulo ka sugo ingon nga tulumanon alang sa nasod sa Israel, miagi usa sila sa makaluwas nga gahom sa Ginoo gikan sa Ehipto. Buot ipasabot nini nga naguna ang pagluwas o tapos nini mao ang pagsunod sa kasuguan. Sa tibuok kasulatan, ang sugo dili mao ang nagluwas apan mao kini ang basihanan sa paghukom. Kung basahan nimo ang Ecclesiastes 12 bersikulo 14, kay pagadadon sa Dios ang tagsa-tagsa ka mga buhat ngadto sa paghukom uban ang tagsa-tagsa ka tinago nga butang bisan ang maayo kung bisan ang dawtan. Nakita sa Dios nga ang tao imposible nga makatuman sa iyang sa kasuguan no sa Ginoo. Busa ang Ginoo nagsaad ngadto sa iya katawhan. Kung basahon nato Ezekiel kapitulo 36:27, og ibutang ko ang akong espiritu sa sulod ninyo ug palakton ko kamo sa akong kabalauran ug kamo magabantay sa akong mga tulumanon og bagatuman kanila. Dako ang kahimuan no sa balaan nga espiritus kinabuhi sa tao tungod kay pinaagi sa iyang gahom aduna kitay kadaugan og pagkamatarong nga gikan sa Dios. Mao nga nagihimo og bag-ong pakigsaad ang Dios sa Hebrehanon kapitulo 10 bersikulo 16. Okay? Kini mao ang tugon nga akong pagabuhaton uban kinila. Sa tapos niadtong mga adlaw miingon ang Ginoo, igabutang ko ang akong mga kasuguan sa ilang kasing-kasing og sa ilang salabutan usab igasulat ko kini unya miingon siya. So dinhi tungod niini dako og papel ang kasuguan sa atong kaluwasan. Numduman na nato og sa atong nasabtan nga bisan dili kini nga kasuguan mo'y magluwas kanato apan mausab kini ang basihan. Okay, kung aduna ba kitay tinuod nga pagtuo sa Dios mo ni basihanan sa paghukom no apan kinahanglan nato tun-an ang tibok nga kasulatan may tungod sa kasuguan og ni isa ka bersikulo dili nato mabasa nga tungod sa pagtuo na wala ang kasuguan. Ato daw basahon ng Roma kapitulo 3:31, busa gihimo ta ba nga walay kapuslanan ang kasuguan tungod sa pagtuo kana dili mahimo. Hinunua ginatukod nato ang kasuguan. Klaro kaayo nga ang mga linuwas sa Dios kinahanglan mutuman tungod kay naangkon naman nila ang saad sa Ginoo nga ibutang ang kasuguan sa ilang kasing-kasing apan mahimo lamang kini sa pinaagi sa pagtuo. Pananglitan. Okay, pananglitan sa kinabuhi sa usa ka bakol didto sa Bethesda nga dili makalakaw nga gisugo lamang siya ni Kristo. Atong basahon daw sa Juan kapitulo 5:8. Si Jesus mingon kaniya, tumindog ka, kuhaa ang imong higdanan og lumakaw. Og sa 9, og gilayon na ayo ang tao og gikuha niya ang iyang higdanan og milakaw. Og kadtong adlaw nga igpapaulay. Mituman ba ang bakol? Ang answer, oo. Tungod kay aduna siya pagtuo ni Kristo. Kay kung nagduha-duha siya, wala unta siya mituman kang Kristo. Sama kang Abraham nga mituman sa sugo sa Ginoo. Mao na ang hinungdan nga nakalampos siya sa mga pagtesting sa iyang pagtuo. Busa, may ato na ibaluan nga ang pagtuo ng buhat nagauban og dili kini magbulag sa tanang panahon. Maapil unta kita sa mga katawhan nga adunay pagtuo kang Hesus og nagtuman sa iya nga kasuguan. Ako nang hinaot nga ang inyong mga pagtuo mutubo og mahimo kita nga matarong pinaagi sa gahom sa Ginoo nga ania kanato. I hope nga magpadayon kamo sa pagpamati no sa aton nga vlog kada semana. At ayaw kalimti, ayaw gud ninyo wala. Don't forget to subscribe and click the notification bell aron updated kamo sa mga bag-o nato nga mga video nga i-upload nato sa sunod nga mga panahon. Salamat. God bless sa inyo nga tanan.